Francis Bagayo Malatamban, a retired high school math teacher, and we are now in Anpas Farm in Puroksay, Simaya, Malaybalay City. Naibuan ako ang RCEP tungod lagi sa ETI. Ang ETI dayon ang nag-train sa amo og TOT. Today nako na naibuan dayon unsa gyud na meaning sa RCEP dayon sa buhis sa mga sa malaing nasod nga nagbaligya og humay og asa atong nagbaligya og humay sa Pilipinas. Kadto ilang buhis gitigom sa gobyerno kay mo'y buhaton nga gastuon para sa RCEP. Mo din tong component sa RCEP dayon na din tay mechanization. So sa mechanization, ang maka-avail sa mechanization mao tong mga asosasyon o cooperative. Dayon sa kanang tanan nga farmers maka-avail sa seeds basta kay duna sila'y RSBSE. So gi-encourage ginamo ang farmers nga magkuan kay gawa sa seeds napagyud sila'y fertilizer nga pwede ma-avail. Naasa dayon tay katong kanang training sa mga farmers, farm field school. Sa farm field school katudloan namo sila nga ang target nato kung unsay atong nahimo karon, atong reviewon ang atong pag-farm kaya ang pangandoy sa gobyerno nga mudako atong income, gamay atong gasto. Sa loaning sa dayon, ang tanan nga farmers pwede maka-avail as long as para sa farm. Pero subject to availability gyapon of funds. Dayon ang ETI sa dayon naa day sila part sa RCEP dayon training gyapon sa mga tao gyapon related to farming. Kung sa pagtudlo kay hands-on man sad gyud mi sa farming nya plus ang among style manggod sa pagtudlo is kung pananglitan kani siya nga topic magsugod manggod ko kasagaran og unsa may inyong nahibaw-an ana dayon pag humanday unsay nahibaw-an di discussion dayon mag-film viewing dayon mi then mag-actual na mag-aysa man sad gud sila then paon gyud nako ang ilang ka-ideya sa primero ba kibali respeta sa unsay na then introduce din ako unsay gusto sa gobyerno unsay sakto natong buhaton aron mo dako atong abot gamay atong gasto. We did without expectation, leveling of expectation. Human sa leveling of expectation dayon nag-orient ko sa akong farm about unsay naa diri ana gi-video gi-PowerPoint ra nako. Tapos nami video showing labi nagsayo kay sila so ang tanan ATI Agristoryahay present sa board kaya alas 8:30 man mi mag-start pa or alas 9 depende sa kadaghan sa estudyante. Next dayon mag-start na dayon nami prayer then lesson proper na dayon. So sa lesson proper na dayon mi sa closing na dayon unsay maayo nga inyong natunan o dili maayo murag pang closing dayon ba evaluation nila tapos kuan dayon next day dayon nga planning manay amo ang nakahitabo tapos since whole day man ang FFS nga klase nya di man jud makaya sa farmer ang whole day so consider gyapon namo nga ilang module nga giansiran sa hapon one day na Lipay magkay sila. Ganahan man sila. Labi na kay kanang makatabang sa ilang pagkuan ba. Kabalo na dayon ang mga farmers og unsa mga insekto nga friendly ug unsa nga insekto nga damaging. Kung daghan ang friendly, so dapat di gyud ka mag-spray. So kabalo na sila ana. Malipay na sila ana. I encourage you to join us here at Anpas Farm and be a trainee in farmer field school, production of high quality inbred rice and seeds production and farm mechanization. Through RCEP, ma-achieve nato ang masaganang ani, mataas na kita.